Praise the Lord. Kumusta na sab kamong tanan mga igsoon no? og mga kaigalaan ko din Ginoo ang bendisyon unta sa langit nung amhan mana padayon kan atong tanan. Bueno may alang sa to ang mensahe ning gutloa ah. atong pag-aablihan atong mga Bibles kung natay mga Biblia sa atong atubangan in the book of John chapter 4 and then just uh, verse 23 and verse 24 no a very common verse for us. Matod pa ni Juan Kapitulo 4, niya, versikulo 23 o 24. Christ said, But the hour cometh, and now is, when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship Him. God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit an in truth. Ay so on, kinatong atong giibasa da ang ginomahimot nga magpanalangin ini kanato sa atong pagtuon ini. Ini atong gibasa is uh, tubag kini ni Christ sa conversation niya sa Osaka Samaritan woman. Osaka Samarian hun nga babae, no? Kung atong tanawon ang istorya dinhi sa Juan kapitulo 4. Now, gikan sa mga panaghinabi ni Christ, atong tanawon ang pipila ka mga kamaturan. Actually, daghang kaing trust diri may soan. No? By the way, day, itong topic uh, this time is ato ning pag o uh, Christ and the Samaritan woman. Si Kristo o kining babaeng Samarian hon. Atong tema uh, ni ini so is ato kining pag-auluhan o uh, truth out of the conversation Uh, between Christ and uh, the Samaritan woman. No? Ang uh, mga kamaturan nga itong makuha, taliwala sa panag-hinabiay, panag, uh, panag istoryahanay ay ni Christ o sa maong babaeng Samarian hon. Now, ano sa mga, mga kamaturan nga itong makita din? He. May iso ubay-ubay ni? No? Una, at, makita pakita na ito din he, nga. Sa panahon ni Christ, may iglesia na. This is our first uh, main point. The church in Christ's uh, time. Nanong naabot matadya pastor nga. Panaginabi mana ni Christ historia uh, mana ni Christ oksama ang babaying sa Maria nun. Magksoon ako uh, naging mention first point nato nga dona na Iglesia sa kapanahunan ni Christ. Tungod kay ato makita di sa versiculo uno o versiculo dos. Talaan yung John chapter four. And then verse 1 and verse 2. Matod pa din he. When therefore the Lord knew how the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John, though Jesus himself baptized not but his disciples. Dere, mga isoon, na na ang mga tinunan sa ato ang ginoong Heso Kristo. Na sila. Now remember, mga isoon nga, ang water baptism ordinance kana ni Christ nga gihatag nga to sa iyang iglesia. Pastor, gusto to pagkabalo nga may iglesia na ni by uh, iglesia na di sa time ni Christ. Kay na ra mga nagtuo maigsuon nga ang iglesia didto mapundar sa adlaw sa Pentecostes. Day of Pentecost. Maigsoon, no dili. Sa so, wala pa mo abot ang adlaw sa Pentecostes. <coughs> excuse me. <coughs> May iglesia na dito sa panahon ni Kristo Yesus. Ganit na mautismo sila. Although, diligyan si Christ ang nangunay ng panahon na sa pagpamautismo, kundi dili ang mga tinunan, na kisa ng mga tinunan na giingon din ni sa balaang kasulatan. ni sila ang mga apostoles. Ipangunahan nila. Unya, di lang kay sila atong panahon na maigsundaghan na sila. No? Kining matawahan ng namautismo, mga baptized po ni sila ni John the Baptist. Basa na na sa Matthew kapitulo 4, may soon, Matthew chapter 4, nga kining mga tauhan na ipanagtawag ni Christ, baptize sila sa ako nag-iingon ni Juan Bautista. Hmm? Uh, Gik kay si John De Baptist mo may gisugo sa Dios na mo'y mag-andam sa dalan sa si Ginoo. So nakaandam na siya, pinaagi sa pag uh, wali sa gospel ni mga tauhan na dito sa uh, uh suba sa sa Jordan's so na dito sa kawaan no sa wilderness and then gibautismuhan sila ni John the Baptist dito sa uh, uh, Jordan River unya human na gi panagtawag sila sa atong the four disciples of Jesus Christ or rather of John the Baptist whom Christ called Basa na to na sa so verse 20 1 and 22 di ba o sa nagpadayon siya sa paglakaw si Christ. No? Kita niya, he saw other two brethren, James, the son of Sibidi. Una, ang itawag ni Christ, verse 18, si Peter o si Andrew. Now, let us remember, nga ang definition sa church is a called out assembly of saved, baptized believers. Kining opat ka mga tinuran ni John the Baptist, mga luwas na sila. Although that time, di pa sila mga apostles. Pero lo, na sila. Kunya, yeah, bautismado sila. So natukod na ni Christ Maigson so ang iyang iglesia sa iyang kapanahonan dili sa Day of Pentecost. That is our first uh, main point, no? Christ has established or founded his church during his personal ministry dili sa Day of Pentecost. Ikaduha e nga trust maigsoon dinhi sa John chapter 4. Let's go back to our uh, text, no? 1 kapitulo Quatro. In the topic, Christ and this Samaritan woman. The manhood of Christ. This is our second main point. The manhood of Christ. John chapter 4 and then verse 6. Now, Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied with his journey, sa dasun the well and it was about the sixth hour. Unsa na historia na pastor? Ang historia ni Maikson actually si Christ gikan sa Judea niya mo balik sila dito sa Galilea. Basa nato na dinas sa verse uh, uh, three, no? Uh, Ng si Christ biya sa Judea unya mo balik sila ngatuo sa Galilea. Now kung mo ako sa mapa, magian maigsoon ang city of Samaria. Muna nakabot sila din sa Samaria. Muna giyon din na sa verse 4. Uh, And he must needs go through Samaria. Siya kinalang gayon nga mahiagi lata sa Samaria. This is a city. Siya dead kini maigsoon. Muna nakabot si Christ din sa Samaria. Karon kasi ato makita ang kamaturan ikaduha nga truth Mason. Ah si ta, si Christ Mason makita nato nga tao siya. Ha? Ah? Christ Jesus was truly man. Tinuod siya nga tao. Kalipay ang ban ani Mason nga di mo tuo sa pagka diyos ni Kristo. Kaya tong gisulti nga si Kristo tao, tao man si Christ. Di ba? Ngayon, yung tagtaw si Christ. Gumikan kay gikapoy siya according to verse 6. Uh, ingon din uh, ni Jacob's well was there. Jesus therefore being wearied with his journey, uh, sanglit gikapoyan siya sa ilang panaw. May taxi sa unang magisyon. Uh, Gikapoy si Christ kauban siya mga disciples. Uh, Gikapoy. Na remember magisyon ang Dios ba ya, Dilip ba kapoyon? Hindi kapoyon ang ginoo. So makita nato drey magisyon ang pagkatao sa atong Ginoo. Unang Timoteo kapitulo 2 unya bersikulo 5, di ba? Ah, matupad din ni Apostle Paul sa iyang sulat kang Timothy. First Timothy chapter 2. Ay mo kalimutan ang bersikulo ha. Nga dunay tigpataliwala tali sa Dios og sa mga tao. Ang tao na si Kristo For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. So unsa si Christ maigsuon? Tao siya, no? Lucas 24 versikulo 39, tanawa ang gisulti din himo igsuon ni Lucas ni Dr. Luke, you no? Know? 24 and then verse uh, 30, 39. Let us see the verse, no? Lucas 24 onya bersikulo 39. Matod pa din he. Hmm, 39, yes. Behold my hands. Para ni pagkabanhaw ni itong ginoo. Behold my hands and my feet that it is I myself. Handle me and see. For a spirit hath not flesh and bones as ye see me have. Pagkita ni Christ ang iyang ngunya. Tanawa ko mga kamot. Ha? Huh? Makita na to isoon na si Christ matuod gayud ng tao. Di na to na ang iyong supakon nga si Kristo tao. Okay? So unang kamaturan, bawa nga si Christ sa iyang kapanahonan nagtukod ng iglesia. Dili sa Day of Pentecost. Kundi sa iyang kapanahonan, may iglesia na siya, gani na mautismo na ang mga tinunan sa atong ginoon. Ikaduhang nga truth, ni, the manhood of Christ. no Ang pagka tao sa atong ginoong Heso Kristo. Bosa kung nunay mo, sultin ni mo nga si Kristo tao. Ayaw yung di man siya tao. Yun e na nga tao si Christ. Nga ano naman, ang mo mayroon sa Bible. Alangan magmayroon tag dili siya tao. Ngayon mas Biblia, nga tao si Christ. Di ba? Now, anita mga isoon sa ikatulong na main point na to. The foreordination of God. Ha? Asa ba ba pastor nga doon ay pagtagana ang ginoo. Giset na daan sa Dios ang mga butang na mahitabo. Tanawa ang verse, uh, uh, chapter 4 sa John. Let us see. no again, John chapter 4. Then verse 3. Iyon din, he, left Judea, meaning Christ left Judea, and departed again into Galilee. No? Balik siya, balik nga sa Galilea. Pero kinahalan mo agi siya sa Maria. Then, iyon din is a verse, uh, uh, verse 6. Uh, Now Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied with his journey, sat down on the well, and it was about the sixth hour. There comes the woman of Samaria to draw water. Jesus says unto her, "Give me to drink." Asa may sulag, asa may uh, for ordination the pastor sa Ginoo. Na remember may isoon, gitoyo uh, gyud ni Christ may isoon nga moagi dito sa Maria kamamputi agianan pero nihunong siya sa balon sa may balon kay giuhaw siya no sulagma ba to? pastor no dito sulagma kay dunay katuyuan maigsuon unsa may katuyuan dito mga igsuon nga niabot man si Christ aron aron nga himamato niya ang maong babae Arong nga kinibayhana ato na tanaw isgotan niya tawtaw maigsuon luwason siya ni Ginoo sa Kristo. So dito sa Islogma, may iso na sa Ginoo, no? everything is being set in order. Matagbutang ba? Gi-set na sa Ginoo? Gikan sa tanawan niyo, maigsoon na ako'y basahon nga a verse. There is sa uh, Acts chapter 4 verse 20, 27 and verse 28. Buhat kapitulo 4, pamatuod din ba yung ang ginoo nagset siya ibang giplaster ang tanang butang itabu. Hmm? Bisan pastor og kadautan, ha? Huh? gito gud sa Ginoo. 27 sa mga buhat ingon dinhi. Ha? Huh? E ako ni, sa dihang gibuhi ana ang mga disciples, mga membro dito sa Jerusalem sila ni Pedro, sila ni si Juan kay gidakop man to sila. No? Iyon din, hi, for a truth against the Holy Child, the Holy Child, Jesus, whom thou hast anointed. Both Herod and Pontius Pilate with uh, the Gentiles and the people of Israel were gathered together. Yan okay, yung mga tawhan, ha? Ha? Ilanggi ni si Christ for to do whatsoever thy hand and thy counsel determined before to be done. Ha? So, unsa daw mga isoon, pa ni sa mga mingbros Iglesias Jerusalem, uh, kining mga Gentiles sa pagpanguna nila ni Ponso Pilato, ni Herodes, ah, buhato nila ang tanang gika kinahang lang may tabo nga daan ng gilaraw sa Dios. So bisan pa ang katong kamatayo ni Christ maigsoon, giset in order na to, giplaster na to maigsoon. mo nang kita, mosab sa atong life. Ha? Ah? Masay, mahingang hamagod ta. Ah, lagi sa atong pagkatawahan nun. Okay, naman ni ramon to nako gabi. Eh. Giatake siya sa iyang kasing-kasing namatay na di siya. Lawa no? ta ba? Pero sa Bible mo igson, everything is sa ko nagingon, is set in order. Giplaster na. Na? Gikan sa atong pagkahimugso nga to, sa atong kamatayon. Na? Huh? Uh, kinilaging Ecclesiastes 3 uh, verse 1 and verse 2 paborito yun yung versikulo sa itong presidente ikaw higa sa may yung paborito nga verse Uh, yung sa uban, ako pasto ka ng shortest verse. Jesus wept Mo na kay memorize na ko na. Uh, Juan 11, 35. Si uh, President Duterte Maigson, yung paboritong versikulo is katong Ecclesiastes 3. No? Uh, uh, may panahon, everything is uh, being set in order. No? In everything, there is a season. Uh, a time to be born and a time to die o mo nang giingon maigsoon sa balaang ang kasulatan na atong kinabuhi ning kinabuhi a ning kalibutan gi na giplastar si na sa Ginoo kanus sa ata mamatay unsang pagiha o asang dapita although we do not no, pero gibutang na na sa si Ginoo mo uh, na nga kana maigsoon kita nato no uh, nga ang Dios dito sa nga naagi siya dito sa Samaria talo to sa si Ginoo. Pareha to sa nahitabo kang Joseph ba. Sa daang tugon nga gibaligya di ba? Giinitan siya, gisinahan siya sa iyang mga igsoon. Recorded na mga igsoon na sa so Genesis chapter 37. Ano? So sa chapter 34, 35, 36, 37, gisinahan si Joseph sa iyang mga magulang. Na-mention ito na ako sa programa. gibaligya siya. Ah, huh? Uh, then hantod na abot si Joseph sa Ehipto. Nahimo siya ditong second hand sa hari no right hand sa hari uh, Bukana bang siya tigdumala tanang butang gustong him mahimo dito ni Joseph gawas lang uh, ah, hilabtan niya ang asawa ni Fero kay simple di gito pwede pero gawas na maigsuon no uh, siya good ang right hand sa diyan ni atubang iya maigsuon kaniya iyang mga magulang niya. Apel na to si Benjamin kay ka-11 son man ni si Joseph. Di ba nahadlok sila? Pagpahibalo ni Joseph nga uh, igsuon ay eh nila ang ilang gi atubang. Uh, nagbinasulay sila. Pero sa iyo ni Joseph, ayun yung basula inyong kaugalingon niya inyo akong gibaligya din sa Ipto. kay uh, kaya ang Dios mo ay nagpadala kanako din he. So dili kamo mo yung padala kung dili ang gino. Makita no? na ito may maigso, no? Nga na yung ordination ang gino. Now, uh, ikat uh, tulo na nga kamaturan. Uh, the foreordination of God. Uh, bisa ba ganit niya at a lot of life na may maigso, di ba? Kung ma-mention naman eh. Yeah, nga, uh, kung sa kataw, may mo farmer, mag-uuma siya, mangisda siya, preacher siya, engineer, magtutudlo, driver, karpintero, ha? or basurero. Uh, uso siya, si, may mo niyang lot in life. Ang ginoon na mo ay nagplastara na. Munang kita maginikanan ginikanan, i-guide lang nato atong mga anak. Diligyo kita gusto mo magbuot. Ha? Ino anak ng anak. Mau ginikuha ang kurso ha kay mo ni akong gusto. Make ikaw mo yung anak. Kanang hilig sa imong anak. i lang. No? ah, uh, nga. Gusto siyang magpiloto. Niya pagkahuman. Pagkahuman. Ha? Uh, gani, hadlok mo mukat ka sa second floor. Ah, uh, ayun lang na kuhaan ang pagkapiloto. anak. Kay, hadlok manggani kag musakas kuan uh, musaka o sikan uh, second floor, third floor, yung magpiloto na hinuong ka, na mo'y ka cross aeroplano anak. Kini lang anak nga, may magkaayokas mas magkuha na lang kag uh, engineering course. Uh, I-guide ba? Ligyo kita mo yung magbuot. Ibisang ganit. Dimension mo ito na ako may iso. No? Kita mga pastor ba? Eh? O say, kita mga pastor, kita mo yung mutudlo mga anak. Magpastor ka ha? Sunod na ako. Ay, dili yung nana. Eh? po lang kung maulay calling si Ginoo siya after siya na save. Di ba? Hmm. So, may hinuot ako may iso nga kini. Uh, kini nga kin truag nga ang ginomoy nag-order ng hatag natuga kamaturan. No? Now, uh, as a first pastor gani nga uh, bisan atong pagpuyo ang Ginoo nag-ordain kini atong pagpuyo ba sa mo moy ron kadang imong gipuyan karon higala igsoon ikaw na minaw karong panahon na diha ka sa Ginoo uh, na mention na ko ni eh, many times mixon ma kining kining maong nga bersikulo ha pagabot sa panahon nga Ibalhin na po ka sa Diyos ngito sa ubang lugar, mahibulong kang nakaabot ka ng lugar. kini uh, Kinibitawang Ha? Eh, mong um, bersikulo may soon. Motubag pangutan pangutana ba? Nga nung uh, taga, taga buhol man ni naabot mas Davao. O taga Davao naabot man pus Ah, nakaminyo di ay. Di ba? Or, ningsibat ning sibat kay naa ditoy utang mo nang nakaabot din sa Iligan or nakaabot din sa Manila. Ah, mo man, na. Ah, mo nakapuyo. Pero uh, speaking about ning utang maigsoon ha. Ako gining ko nang ginabalik-balik ba. De da musibat sibat sa utang. Kundi ta kabayad ato ato lagi na ato bangon no atong giutangan kay makasabot man na. Ya, ya. Dawaton na lang po nato nang kasaba. Ha? Asay musibat sibat sa utang. Asay awayon po nato tong atong giutangan. Ha? Mm, ayaw gyud. Now, kasi, verse pastor nga ang ginomoy na plaster bisan sa tong pagpuyo. Ay mo kalimot lang ni bersikulo ha buhat disi siete, yeah. Acts chapter seventeen and then verse very clear ang Bible na may sano. Versikulo bainti sa is, na seventeen of Acts and then verse twenty six. Matutupad din hi, no? And, uh, and, and hath made of one blood that refers to God. No, verse 24, God hath made the world and all things therein. And Dios daw nga mo sa tanang mga butang, ng kalibutan na mga butang nyan ini, no? Iyon nga naginuo siya sa langit, sa yuta. Yeah, verse 26. And hath made of one blood all nations of men to for to dwell on all the face of the earth. And hath determined the times before appointed. and the bounds of their habitation. Bisan daw ang utlanan sa ilang pagapuyan ang ginumoy nagplaster. Mo nang kamong ha, naaron sa abro deha na mo na moyo adi mo abog plaster sa si Ginoo. Mo tarong lang ginoo mo diha ha. Ah. Pilipinas magtarong deha sa gawas mao gihapon bisan asa magtarong takay deha tagi plaster sa si Ginoo. Hmm. So makita nato dre maigsoon no ikatulong punto nato the foreordination of God. Now, dito sa ikaupat nga kamaturan. Yan yeah, ang ikaupat na to nga main point, Soon. The partiality of God. Hmm? In, di ba pastor ang ginoon impartial man siya o mas siya pinalabi di oy so, pinalabi ang ginoo, ay pinalabi ang Diyos ah? Huh? dahil pinalabi ang ginoo, okay na amay uh, election ang Diyos no? Huh? tanawa ang verse 9. John chapter 4 and then verse 9. Let's go back to our main text. No? din sa versikulo 9. Ang babaeng Samarian ho, Then says the woman of Samaria unto him, How is it that thou being a Jew askest drink of me, which am a woman of Samaria? For the Jews have do dealings with the Samaritans. Ah, Naibulong ang babae May isang so, katong babayeng sa Marian ba? kaya tong topic an uh, is uh, uh, the coming of uh, rather uh, Christ and the Samaritan woman Naibulong ang babaye ngano si Christ nga usa ka siya nga usa ka Samaritan hon taga sa Maria nakighinabi kaniya nangayo pag tubig diha niya kay kung sa tong gibasa ang mga hudyo daw ah, wala silay dealings no uh, wala sila pakigharong ba sa mga taga Samaria? Kung sa dahil mga tao sa taga Samaria, pasto, aging mga taga Samaria. Kung sa dahil mga dagway, ano, mga, kuhan, mga ngilad, dili eh, oy. Ang mga taga Samaria, mga igsoon, na, kuwan na sila, crossbreed na sila. Mga hudyo, nga doon ay dugo nga hintil. Kaya ang mga pure mga hudyo, di man sila ganahan nila. Kana nadala nila maigsuon sa daang tugon pa ba? Kay kung atong tanahon matuta sa Old Testament times, ang gipalangga sa si Ginoo, ah, ang gi atiman lang sa Dios maigsuon. Spiritually ha, I'm speaking about spiritual things. Mga talaga Israel lang, Israelites lang. Ang mga Gentiles sa daang tugon, gipasaglan sila sa Dios. Mga panglakaw nga gospel. Pabito nang mingon uban nga. Uh, suko so ang uban sa uh, atong mensahe ba nganong mawali at tag dunay pinili ang Ginoo og katawhan ngadto sa kaluwasan kay tinuod man gid na ha makita nato diri ang partiality sa Ginoo asay asay text anak pastor o di ba akong kanang gina-mention ng Acts chapter 14 verse 16 oh, memorize niyo yun ning verse ha mga isoon mga kahigalaan ko din sa Ginoo nga Bible study uban nato dinhi sa atong channel verse 16. Uh, Acts chapter 4, 14, I mean. 14. Matter pa rin he. No? Who in times past suffered all nations to walk in their own ways. Pasaw ni mo ang context din he. Sila ni Juan, no? sila ni Pablo. O si Silas, uh, rather not Silas, si Barnabas. No? Dito ni Naitabuo sa Listra. Bato sila dito. Now, uh, yung pa ni ni Polo ni uh, kwa din eh, ni uh, kaysa na Barnabas sa mga uh, taga dito no ang Diyos sa uh, miaging aging kapanahonan uh, iyang gipasagdan ang mga hintil nga magapanglakaw sa ilang kaugalingong dalan kasi makita na tong truth din eh Imagine sa daang tugon maigsoon. Wow, it's salvation. Kung na may nangaluwas dito, pipila lang. King nisar no? pipila lang. Kamang hintil mo Pero as nations, kinatibukan, no? Wala, wala yung salvation ng mga Gentiles. Mabili lang kita, pasalamat ha, na karoon na ta na tao, nining panahuna, na ah, sa bagong tugon, kay kung dito ta sa daang tugon ng tao, may kita mga Gentiles, wala tay salvation. Kaya ang kaluwasan, sa mga hudyo lang gihatag sa daang tugon. Mula yung sa Bible. Di ba? Gati man sa ginoo ang mga jintal sa daang tugon materially, physically, pagkaon nila. Ang ginoo mo'y nagpakaon. Pero sa spiritual things, may isang gitago na sa si ginoo. So doon ay partiality, may isang na tumakita din. You know? Nabay pinalabi ang ginoo. Dia sa kaluwasan. dia sa kaluwasan. Mm ang Dios na milig katauhan ng kaluwasan, di ba? Di sa tong channel mo na i-review nyo na, di ba? Ipasays na ko diha nga ang uh, ang gino na milig katauhan ng kaluwasan. Si Kante Salonians 2.13 uh, Matod ni Pablo dito na kamugipili kamugi aron mga luwas kamu chosen to salvation. Di ba pasalamat na? Ha? Ang ban bayat maigsuon no? basta makadungog sa waling election dun ay pinili ang ginoong atus kaluwasan mga suko masuko sila kay ngano nung magwali kog pagpili eh si Pablo kung Pablo man ang gibasa. O, ako gituhan. nga, nga lingguwahe magsun ako ra man ang gibasa ug ako ra pong gituhan. ngano ikaw nga dili ka na ha nga dun ay pinili ang ginoong nga katawhan nga kaluwasan dili ka na na dili ko magka problema ka mutuo kay ako ning gisulti ni mo ay gala ikaw nga preacher magwawali nga di ka motuo nga dunay pinili ang Ginoo kay ha ang Dios wala kunoy pinilabi, eh, usa man mo nang bersikuluhan na mo na maigsuon -so, di sud baya ilalis ning lalison nato ning kamatuoran kung kita manggod basa nato sa bible nya di ta makaangay ato nang lalison ato nang isalikway maigsuon -so, markahan tas Ginoo kasi markahan, Pastor, dili niya i-reveal ang daghan pang kamaturan. Di tamutuan ng gibasa. Mabasa niya. Ang ato yung tuhan katungo di mabasa. <laughs> Baliktad, no? Sige, mabaya ko na yung baik. So, so na election, Pastor. Yes. Ha? Niya, tarawat niyo ha? Lima ka, rather onum ka klase niya election. So, the partiality of God, doon ay pinili ang Diyos. No? Doon ay pinalabi. Hmm? Diya sa nasod, doon ay pinalabi. Uh, diha sa uh, mga apostoles ganin na ah, ganin may iksoon nganong dili man si John uh, rather si Peter o si John no ang nakaabot sa third heaven nganong si Paul man nga prosecutor para dito sa iglesia si apostol Paul pero nganong siya may gipadangat sa ginulo sa third heaven according to 2 Corinthians chapter 12 or it election di ba nganong si John di blabin man ang ginan sa Ginoo So diyan nungutan na si Pedro uh, diyan. ba ang Ginoo, di ba? Sa Lord's Supper ba mga Last Supper. Basa na to na sa Juan Kapitulo 13 ha. Ilan ako na ko basahon mga igsoon, kamon ray tan-aw sa inyong Biblia. Giputana ni Pedro si John dear Beloved, kamo i next to the Lord Jesus Christ. Kay ang manggo ni Christ, usa ninyo magbudhi kanako. Ha? Ingon pa ni John ang hadar ni Peter, John, yung si Christ kaysa iyang ipasabot. E, tinanaway mo sila. Huh? Imatol e, pa ni Christ. Ang mukao nining tinapay nga ituslob na kusko pa bino, muy, ah, magbudhi ka na ko. So, kinsay nahibalo sa unang sekreto maigson sa si ginoo, rather sa sekreto sa si ginoo. Kasi unang nahibalo, si John the Beloved. Dili si Peter. Sekandarin lang si Peter maigson. Ah. Huh. Kasi ato makita diha, aduna na gyoy gipalabi ang Ginoo. Di ba? Uh, sa atong wali diri maigsoon, uh, the transfiguration of Christ. Nganong ubang uh, apostles wa uh, man makuyog, nganong si John, si Pataysa, si Peter ug si James man ang tuod dito sa uh, pag uh, trans transfigured ni Christ diha sa Matthew 17. Ngamoto diba gusto sa Ginoo, sila lang tulo. Pwede go silang ha? Huh? silang dosi mo ikso, may mo ipaad doon sa itong gino. Pero nagpili lang ng gino, tulo lang ang makakita sa pagkausap sa dagway itong gino. That's election. Mula nga, kung na nga parente, ha, natay parente, iksoon, higala, silingan, classmates, nga ni Asinso na, niya kita, wapag gihapon, aning kamot lang gihapon, aninong ang tamasoko? Iyan ba na si Ginoo? Ha? May gani kay ni Asinso siya. Eh, ah, kung naatos pangihan, pwede ta kadool niya. Eh, kung parehan na to ng galiso, yung so, pagdool, di ba? Ato lang pasalamatan na itong gino. Pero sa'yo, no? Kining kasina na to, ba mo, mo, mo -mu sa musibol, baka nang muturok ang kasina. O nang akong kaya giingon, may ikson programa. Dagi yun dapat magmasinahon. Kay walay nalangin sa tao nga masinahon. Biya ko na yung ha? Yan yung atong ikaupat nga main point. The partiality of God. Ano ito sa ikalima? Ha? Ikalima nga kamaturan. Uh, ikalima nga main point. The dullness of man. Yeah? The dullness of man. Hindi bang pagkaburong sa tao? Ha? Pagka-ignorante ba? Well, Pasunali, pakita na yung pagka-ignorante sa Adri sa uh, John chapter 4. Tanawin niyo maigso ng verse 11. In the course of the discussion or uh, conversation between this woman and Christ, sino pa ba? Ma-reveal din niya, pakita din niya ang, uh, ang pagkaburong sa tao, ang iyong dullness. No? Uh, ang verse 11 and then verse 12. Kaya niingon magod ang si Christ, taga ikog tubig. Di ba ginan niya ang babae? Paim na ko. Iyon pa ang babae. Nga nung hudiyo man ka, may makanakong sa Marian hun ko. Hmm? Tubag pa ni Christ sa so verse 10. If thou knowest the gift of God, and who it is that saith to thee, give me to drink, the word is have asked of him, and he would have given thee living water. Kung nasayod ka palang unta, kinsa ning nangayo ni mug tubig hatagan kaniya og kinabuhing dayon, right? di ba? Verse 10. Uh, rather, uh, yes, verse, verse 10. If thou knowest the gift of God, kung nahibalo ka pa lang sa gasa sa Dios, o kinsaning nangayo kanimo, paghatagan kaniya tubig nga buhi, living water. Tanaw ang pagka-ignorante sa mga umubay. Huwag siya kabalo, nga ang iyang kikastorya, mo ilang gihulat di ay kaya mga hudyo manggot maigsuon no nagulat manggot sa pag-abot ni Christ mabitaw nang hantod sa pagkakaron maigsuon as a nation Kaya Israel ba ha huh? they are still waiting for the Messiah to come gahulat man sa Wala sa muto ni Christ katong si Christ maigsuon diri Wala nila tuhi sa mga hudyo karon karon gahulat man sa ilang Messiah Yo, know, asla mo balik kay na pulgani ang Ginoong Isu Kristo, mo na kitang mga hintil. Pasalamat sa si Ginoo. No, ng bisag mga hintil ta gi-reveal sa si Ginoo ning maong kamatuoran nato na kaidata kang Ginoong Isu Kristo. Sila nga mga taga-Israel, andud karuwa pa makaila. Sama ning maong babae dinhi sa Maria, ingon niya, ha, paim na ko. Nga, rather ingon niya nga, Uh, kung nahibalo ka palang unta, sa ito pa, ang buong bahigala, wala mahibalo kang ginong Yesu si Kristo. Yeah, eh. verse 11, The woman said unto him, Sir, thou hast nothing to draw with, and the well is deep. From whence then hast thou this, uh, that living water? Hmm? Ingo pa sa mga Sir, asa makag buhi nga tubig nga hilang Perti man ang laloma ng tubig na, gini baluna ni. Asa maka magkuha niya na? So, kita na ito, Drima Ikson, ang pagka-ignorante sa maong babay sa kamaturan. Now, ikon na natin, Maikson, haibugso ng kalibutan na. Ignorante ta. So, sa ang bahay, nga naman na paso, nga haibugso mo tayong ignorante. Tungod sa atong depravity, sa itong pagkamakasala. Ha? Ignorante ta, mahitungod sa Diyos. Ha? na ba na nga na ay kahibalo sa ginoo Wala o eh. Ignorante tamay tungkol sa Diyos sa maigsoon. Kung sa inyong ni Christ ganit sa maong babay, ang takna na hiabot na o karon mauna na ang magsisimba sa Diyos kaya mo musimba kanya diya sa Espiritu kamatuoran kung sa may gibuhat sa itong mga katigulangan. Kaya kita ang mga Pilipino sa may gibuhat na ito sa itong mga katigulangan. Imbis kay musimba si kinu, diya sa ginudiya sa Espiritu baton yung tag mga larawan maigsoon. Daladala ni Magellan gikan dito sa Spain. Daladala dala ni atong cross, ni Magellan yan siya, cross og, sa ito usan niya, no? cross og uh, espada. Mga ito yung ni, ni, kuan, ni uh, Magellan. Ha? O niya, ta mga Pilipino magbatulog mga ribolto. Bawal na maisoon. No po, Pastor? Usa ingon ni Christ ang musimba sa Dios kay ang musimba kaniya diya sa espiritu o kamaturan. Mga tanan ko ninyo. na <clears throat> na ba ta espiritu ay kamuto o bakang espiritu? Siyempre mo to kita. Kaya e mo po na yung sa James chapter 2 verse 26. Ang ha, ang bulag kung bulag ang espiritu sa lawas, ang lawas mahimong patay. So kita na kita espiritu. Ibuhi e pa man pero makita ba na itong spirit na tumayson? Wala. Dili. Di ba? Ang pagsimba sa ginukahilan pinasikad sa espiritu kamatuoran. Pero sa may ginabuhat sa kadagahanan ron, simbag mga, magbatog mga ribulto, o niya, di pag so, yun kamatuoran. So nga natahigala ka, ignorante. No? Ignorante ta sa mga butang na iya sa Dios. Tanawa ng Roma Kapitulo Uno. Uh, Basahon ni mo ng sulat ni Apostol Pablo Maison, pati bugata na ba? Imbis daw kay Mosimba sa magbubuhat, ang gisimba, ang unsa, ang binuhat ni Di ba? Romans chapter 1. Unya, unsa iyon ni Pablo, nang himo hinuong mga buang. Bugata ng pagkasultihan ni Apostol Paul Maison. Kung sa ato pa ng panahon ron, uh, ibukbukan ka si Pablo ba? Yan na bang makulatahan ah. ano mo bitaw tong ito si Pablo Maigson o kay gisultin niya ka matuoran na karon kung si Apostle Paul Maigson gawali ani hmm? pasalamat gani ko nga wa pay nagtinguha nga ato nang ato nang tiklo o nas pastor atop ha si Mr. Atop dia nga nung gawali siya Maigson ani sa si Bible ha nga ang pagbaton og mga ribolto ha himo altog dagway ang Dios pinaagi sa mga binuhat sa Dios nga magluhod-luhod ta niya na nangabu ang ta ang gisult yan ang gisult yan si Pablo tanawan niyo Roma 1 ha ayon din he ha? sa ilang dito ta sa verse um, uh, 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 21 ayon din he kay bisa na nagpakaila na sila sa Dios wala nila siya pasidong giingon nga Dios ni magpasalamat kaniya hinuluan mo ilang gihinuktukan ang mga hinuna-huna nga walay dapat hangtod gingit-ngitan na lang ilang hab, mga habol nga salabutan sa ilang pagpakamakinaad manon sa ilang kunong bright na nahimu hinuon silang mga buang o ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan sama sa may kamatayon nga tao o mga langgam o mga manap Uh, Tungod nini gitugyan sila sa Dios ngadto sa kahugawan diha sa mga pangibog sa ilang mga kasing-kasing. Uh, verse 25. Kay ang tinuod mahitungod sa Dios ilang giilisan og bakak ug maon hinoy ilang gisimba o gilagaran ang binuhat o wala na simbaha o galagara ang magbubuhat. Nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Muna yun ni Pablo. Hindi ako'y gasulti, Ana. Basa po lang Isaiah 44. Ha? Talaw ang pagkabuang sa tao diha. Nagwa si kahoy, gigagi giputol, ha, ah, pagawman si sipilya, gisipilyahan, gi, uh, sukod-sukuran, pagawman naghimog dagway sa tao, pagawman gi-set up niya sa uh, uh, gibutang salaran, o niya gasimba galuhod ana ang sobra ato pinutol nga kahoy gibugha gisugnod niya nagpainit sa ang kaugalingon nangapi <laughs> nangapi ay pating buang ha mo na iso no Kita na to din the dullness man okay ah, man ba ung babae mo siya ka balonga ha ang iyang gikahinabi ang ginuo na mismo no so makita na to din he ang pagkaburong sa tao. Hmm mo ni ang Israel sab ha matuod na gyud Dios ang ilang gisimba baton pagihapog mga rebulto sa ilang kapanahonan mabito na nga it was only in 1948 nga naregader sila og nahimong sakop sa United Nation ang Israel maigsuon kay sa pila ka katuigan gipatibulaag sila sa Ginoo mo tong sa Dios nga mapatay ang mga Hudyo maigsuon sa panahon ni Hitler pila more than 6 million Jews. Di ba? Uh, gipamatay ni Hitler sa Germany. Giso dito sa gas chamber. Uh, gihiluan. O niya, gipamatay. Dungod to sa kastigo sa ginoon sa Israel sa ilang pagbaton o mga revolto. Hmm. Sa kaluwasan talawa may isun ang pagkaburog sa tao. Wa siya kay kanabang, kanabang ah, nahibaluan sa kaluwasan. Ha? Huh? Hanturgani karon na daghang nagtuwa na sama sa mga mabay tanaw ang verse 11 the woman says unto her unto him sir there was nothing to draw with lawlom ng balona sa makamagkuha ng tubig buhi nga tubig Art thou greater than our father jacob which gave us the well and drank thereof himself and his children and his cattle wala yung kahibang kaagan ang maong Samaryanon nga babae mo isoon. Wala siya kabalo nga nagsultin niya mo nitagyas tagiyas kaluwasan. Ha? Ngita pa siya pamagi. Mapo na sa tao mo isoon. Kita ba? Daghang kahit mga pamagis kaluwasan ba? Good works na to. Bautismo. Church membership. Iba na yung mga na. Pero ako magtuwa na ha? Ako lang gindala akong kaugulingon kaya ero nga, di kayo tantong sakit ba? kung nagtuo ka higala ang kaluwasan pinagig free will di ka maluwas sa imong free will di ka maluwas pinaagi sa water baptism di ka maluwas pinagig church membership ha? Di, di ka maluwas pinaagi sa pagbantay sa kasuguan sa so, may makaluwas si gala walay lain si Christ lang ha? si Ginoo si Kristo. Mano ang tao yung gala, hilabihan yung kaburong. Diyas kaluwasan, no? Dari sa sa kita nato isang bisan patong uh, taong dato beta sa Lucas de Sais Bisang tuan na dito siya sa Hades sa impierno. Mali lang gihapon yung, yung paagi sa kaluwasan. Ha? Mali lang gihapon ang impierno na siya. Iyon niya pa niya si Lazaro. Luke 16 may isa na I'm referring to the story between uh, uh, the story of uh, Lazarus and the rich man. Di ba? Pastor, Parabola daw na. No, that is not a parable. That is a true story. Kanang Lucas de Saiz Mason. 19 to verse 31. Tinuod na ang istorya. Kita kaya po ni Mude ang, ang pagkaburong sa tao sa kaluwasan ni Gala. Gusto niya nga pabalikon si Lazaro kaya di man musugot si Abraham o ato si Lazaro nga to niya kaya doon ay bungaw ha? Ipab I ang tudlo daw ni Lazaro itos lobs tubig niya ipabugnaw siya nila. Tanaw, pwede ba na? Kauhaw sa tao may sunbisa kung ka baso gay di gay tamatag ba kung sa kabaso kung mahimu o ka balde ato imnon kung pating di ba? Niya o saan ang katudlo o saan ang sa tudlo may iksoon, tubig niya patuon niya si Lazaro dito ha? Niya, di man pwede pabalikon niya dito sa kalibutan kaya napaday lima niya ka mga igsoon di man pwede higala kay way patay mo balik ni kalibutan na di mali lang gihapon yun na nahigala ang depravity sa tao. No? A dullness of man. Tanawa itong mga sa ni nakasukan sa si Ginoo. Matthew 22, may uh, baso, uh, bantay mo, ana. Iyon pa sa mga sa Diyoseo. Hindi yun na, ha? Pero di mo ito pagkabanhaw. Uh, ito lagi sa istorya nga. Kung nga nga sa kababay, maminyo o siya sa balaod ni Moises. Kung nasa igsoong laki, wa sila'y anak ang isoong laki mo'y mga asawa na sabi niya. niya kuan sila. Nasa unum ka mga isoong lalaki. Silang tanan, nakabaton ka niya, nga ingon ng asawa. Ilang gibitik ang gino, ingon pa sa mga si Diyos sa iyo. Magtutudlo sa pagkabanhaw. Niya, di sila mo pagkabanhaw. Sa pagkabanhaw. Silang, silang tanan, nakabaton man kanya ingon ng asawa. Kisa'y mahimu niyang bana. Kasi ito bag ni Christ. Yiduer. Yiduer not knowing the scriptures nor the power of God. Nangasayop ka mo. Kaya wala ka mo masayog sa kasulatan. Mo na may importante kayo ba? May balota sa unsa nakasulat sa Bible aron di ta mahimong ignorante. Ha? Degha mga tao ron ba igsuon nag nag uh, nagdubli, nag triple na lang nahimong kurso or rather yes nahimong nakuhang uh, kanabang kinaadman no? Unsa mga kurso nakuha niya sa iyang pagtuon? nahimo adunahan pero ignorante sa mga butang iya si Ginoo balak ignorante ta sa mga butang ning kalbutan di ilang sa mga butang iya Ginoo higala mo bulahan ka nga gasunod ga paminaw nagtuon sa balaang ang kasulatan ayon dangin ning pagpaminaw diri sa atong YouTube channel nya ko kag Bible kung tag first time pa ni mo rong nakapaminaw agdahon ko ikaw higala palit kag Bible nimo kung English, King James Version, no? O niya, kung si Buano, katong pinadayag, niya, Bible study, ito kahanginan. Araw na himutang maalamon. Ha? Di ta magpaka-ignorante sa mga butang nga iya sa ginoo. Mahimong di kahit ta mahibaluan ng mga bagong technology maigsoon, higala, pero nung ka nga mahimutang ignorante sa mga butang nga iya sa ginoo. Kaya ang mulas maigsoon, dili mga butang makita, kung dili mga butang nga dili makita. Kaduhang Korinto, Kapitulo 4, 16, gato sa uh, next verse. Ano ito mag-isaw sa ikaw-unom? Ikaw-unom nga kamatuoran, mag-isaw na itong na ang sunod nga kamatuoran. Na? No? The gradual revelation or rather, kini, na? No? Uh, mm, okay. The Godhood of Christ. Ikaw-unom ni, ikalima man ito, no? atong gisgutan, di palang dugay. Uh, the dullness of man, ikalima, ikaunom nga tros maigsoon, the Godhood of Christ. Lipay mo no. Kasi nalipay pastor. Nalipay mo nga nag, na ako'y uh, main point din he. Number one ba to? Nga the manhood of, uh, ikadoha ba to? Ika, ikapila to nga main point na to maigsoon. No? The manhood of Christ. Ah, uh, nga main point na to. Ang pagkatao ni Christ. Tinod mm. magyud na tawo si Christ. Pero sawa so, pa si magpakatawa mo ni atong ika uno so, maigsuon nga main point. The Godhood of Christ ang pagadios ni Kristo. Narabay mga pundok higala, di mo tuo sa pagadios ni Kristo. Kung sa'yo, mabasa na ito, Dre. Verse 16 and verse 17, verse 18. Hmm? Sa ilang conversation, ha? Ni Christ o sa maong uh, babaeng sa Marianhon, Niingon si Christ sa disisay sa disota. Ang kayo niya, Senyor, hatagi ako ni anang tubiga. Aron dili na kuhaon ni mo anhi palin ni Aron sa pagkalos. Nangayon naman siya ang tubig, ang mga kang Christ. Iyan pa ni Christ. Eh? Sa verse 16, Go, call thy husband and come hither. Lumakaw ka, tawga ang imong bana. O balik ka din hi ang tubag sa babae, matod pa niya, I have no husband. Wa mo ko'y bana. Wa ko'y bana. Iyo pa ni Christ. Tinood ang imong giingon. Wala ako bana. Hmm. Ang babae, may isoon, um, sa tinood ng wala daw siya bana. Hindi pa na ako naipadayin may isoon. Nakoy na himduman ng istorya ba? Huh? Kamong mga lalaki, huh? kamong mga ulitaw ba? Nanguyab gani mo niya, siyempre panguyab gani Christian sab. Taro nga ganyan sulat ng mga bersikulo. Ano mo dahi, Pastor? Kaya na ay, manaw tayo babae bang na uh, sugto nung taas siya. Kaya siyempre pareha man silang kristohan nung sugto nung taas siya. Niya, ang lalaki, sa, sige silang sulat-sulat, sige -sulat, uh, sila sulat-sulat, wala uh, po dahil siya sugta. And sa katapusan, sugto nung taas ang maong babae lagi. Dalaga ba ang maong lalaki? Tungod lang sa bersikulo mo igsuon, niya nasuko ang babae. Oo mo ba sir? Ano man to? Kay diri ba sa kini mo ning gikuan sa maong laki kay siyempre, grabe gugma Aso -aso ang gugma ba? Nga aso-aso ang gugma. Ha? Ah, kapugngan pay baha kaysa gugma. Ha? mo to nga ang maong laki nagasulat ani siya. Ha? Gihatag kay Yun, lagi ang bay nga imo kong mahalon. Ha? Na Wa pasog ta pero ang tanan ba imo eh, jud mahalun pagayo bisag tiguang na ta. So ang babae gyud ni ang lalaki sugto so, ta ka. Gipak, bersikulo. 1 John chapter 4 verse 18. Mo ni oh, nindot aning bersikulo ha ni. Pero tungod aning bersikulo ha maigsuon. Ha? Tungod ni ni maigsuon na busted na suko ang Imo mo go sa verse 18 no. Oh katapos ang bersikulo rather ka ng sulat At sa katapos ang sulat na aning kining bersikulo ha na verse John 4 verse 18 there is no fear in love but perfect love casteth out fear because fear has torment e that fear is not made perfect in love ah wani sulat sa baong uh, lalaki bersikulo pakapin nga bersikulo sa iyang sulat no sa nanguyab nga to sa usaka babae no kaya din eh, ang kahadlok wala di asa gugma inunoa ang himpit nga gugma naga ingilin sa kahadlok ingon e, lagi ang babae nga mahalon yu ko na no, gugma o di ka niya hatag ni ha karon ba so na sipyat mga laki imbis kay ang isulat is 1 John 4:18 Katumang John 4.18 yung nasot. Nakulangan ba? Imbis kay First John. Ang nasulat niya, John lang. John 4.18. Dili, 1 Ano mo Motong, 1st John 4.18. Uh, rather, John 4.18 may isoon. Momento niya, nakulangan mo siya butang sa 1 John 4.18 raman. Yung sumayngig yun sa John 4.18. 1, 4, 18. mo, eh, ni, yung panikrist, sa maong babae, for thou hast five husbands, And he whom thou now hast is not thy husband. In that saidest thou truly. Kaya nasayod ako nga ikaw. Doon ay lima ka mga bana. Mautong perting suku asubay may soon. Imbes kay sugto niya, wa na lang yun hinoon. Ha? Yan na lang gi, na lang gi, yan. kitiksan nga. Ay balik din hi. Pasangin lang kunin mong na ako'y lima kabana, ha? <laughs> ay, soon. Yeah. No? Balik ta sa ako lang nang gisingit may sunod nga kamo mga mga yabay, kotlo gay tag bersikulo klarohon gyud nato kung maubag gyud ng bersikulo ha ha o nya mo boy ipasabot hmm. Kung Well, tungod lang sa usalang lang ka baglis may sun one one imbes kay sugton siya wa na hinuon ah uh, perting perting lingo ling ling niya may sun di ata sa pagka si Christ talawa. Ano yun na kung, uh, si Christ matuod niya Diyos? Mapagod ito yung pagkita nila. Pero nga kay Baloman uh, si Christ sa maong babae nga doon na siya ay uh, kikaipon. Iyon pa ni Christ siya. Tinuod. Di ba? Verse 18. Kay tuod ikaw. Huwag mo kay bana. Tinuod mo yun. Huwag kay bana. Kay may lima naman ka bana kaya Kay ikaw may lima naman ka ba na siya nga gikaipon mo karon Dili man imong bala. Ah, uh, si Ang point diri rin maigso, no? Si Christ na hibalo yun. Wa, yun yung sikreto nga wa mahibalo is gino. Munang, ako nang kaunin ginabalik-balik balik sulti, kita maigsoon, di kita katagog sikreto at sa Dios Mahimong makasikreto ta, atong asawa, bana, mga anak, ginikanan, pastor, membro, but never in the eyes of God. Mo nang kung naamatay tinaguan nga dautan, karon pa lang dan isi na nang isugid sa Ginoo yatong tumbiaan, ha? So, kung saan si Christ, matuod nga Dios kay yawa gani magsuot kay kay balong yawa. No? Ang yawa dili di nakabasa sa tungo na gawas kung isulti nato. Oh mahibalo na ng yawa sa binuhata ng mga tao ng mga taong daotang di anong lugar, lugar ha, tungkol sa iyang mga angels ni Satanas. Muna yung report sa iya. Sa Si Satanas, mo report po nga ito sa si Gino. Pero yun nga, si Satanas may gusto ng omniscient, ha? all knowing siya. No. Only God knows everything. Ha? Eka, uno mga isoon nga kamatuuran, maokini na atong isgotan ang eka uno mga kamatuuran. Tara na ikapitong kamaturan. The gradual revelation of God. Ah, uh, Muna itong ikapito. Seventh uh, main point, may son. The gradual revelation of God. Ang mga babae, dari sa John chapter 4, hinahinay nga nakahibalo nga si Christ dia ito. Di ba? Pormero, ordinary nga tao lang. Hantod, ah, uh, ingon siyang uh, propeta ka. Di ba? Talawang maigsoon ang iyang na din Dini sa John chapter 4 una verse 9. ingon din niya sa maong uh, babay. Na? Then says the woman of Samaria unto him, How is it that thou being a Jew askest drink of me? Sabi niyang ordinaryong nga hudyo lang si Christ. Maigsoon. Ngayon ka magtubig na ako ikaw nga hudyo. Sabi niyang tao lang si Christ. Ikaduhan maigsoon. Verse 19. Ha? Eh? iyon pa niya din he. Versikulo 19, The woman saith unto him, Sir, I perceive that thou art a prophet. Ha? Eh, bala kung ikaw kan sa kaprofeta, sugi so, sa udan na yung ataw, ang maong babae, yun niya, mag-recognize siya kang Christ as a prophet. And then verse 29, Lakaw na siya, human nga siya na sahib, naluwas ni bayhana ha? Nakaloyan si Ginoo nya lakaw siya biya niya ang iyang tadyaw iyang uh, timbaanan or rather ang iyang uh, kausanan or rather iyang sulanan siyang tubig gibiyaan niya unya singgit siya sa katawan ingon niya ha huh? Come, see a man which told me all things that ever I did. Is not this the Christ? Di, debo, di ba mauni ang Kristo? So, may isa na ito makita din eh. No? Uh, ang ginoo, hinay-hinay nga mo reveal sa iyang mga kamatuoran dinhi nato dili na bigla ha Mabitaw na nga sa daghang kayong mga nagsupak nining doctrines of grace kining election maigsuon ato lang yung hinayag tudlo Kaya wala pa ang panahon na sila mahibalo na mga maong kamaturan. ikaw higala wa pa ka man gani maka ay baluan na doctrines of grace labi na sa election ay lang sa gyud kanang kasuko ayan po na no? unya kita pong nagawali, uh, ah, hinahinay na pagtudlo. Una yung ni Pablo sa 2 Timothy chapter 2, then uh, hinapos nga bahin, no? Lahot tayo lagtudlo kay basira ra itugot sa Dios. na kana mga magsusupak mahisang ko sa pagpakahibalo sa kamaturan. Basa lang ng 2 Timothy chapter 2 unya mga hinapos nga bahin. Now, mga igsuon, no? Ah, uh, di ko maglangan diha mo na nga kita kinahalantang kanunay magtuon sa pulong sa si Ginoo diri sa tong programa paminaw mo kanunay kay i-reveal sa si Ginoo daghan pang mga kamatuoran nya kabalo ka higala basan tao baya mahibalo sa trus no makagawa siya kikan sa daghang mga litag sa yawa no the truth matter ni Christ sa John 8:32 no the truth and the truth shall make you free now katapusan maigsoon or rather ikawalo nga kamaturan. The urgency of gospel preaching. Yung pa ni Christ, this is John chapter 4. Huh? Niabot na ang mga disciples. Naibulong Di sila nga si Christ na kiginabi kanila. Niya, mo ni giingon ni Christ. No? Hmm. Ingon sa ni Christ sa mga disciples, say not ye, kaingon nila, uh, no? ingon niya, kauna. Yung pa ni Christ, I have meat to eat that you know not of. Mm hmm? Iyon pa sa mga disciples, verse 33. Kisa may nagdala niya pagkaon. Mato pa ni Christ verse 24. My meat is to do the will of him that sent me and to, do, to finish his work. 35. There are yet, uh, say not ye, there are yet four months, and then cometh harvest. Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the fields, for they are white already to harvest. Ah, uh, ang anihon nun, hinog na no hinog na iyahat yung mga mata maigsuon karon kita mga magwali magkukitas pagwali kay musugot og sa ang pagbalik sa tong minuto si sa Kristo to all na gyud kayo. the harvest is so uh, great unya walay mga magwawali manang nang laho tayo ning gyud pagwali maigsuon ikaw higalang wapak. kasi ha igala saligan mo si Kristo as your lord and personal savior Pastor, kung saan pag-share sa gospel, sa good news? Uh, una, uh, iwali. Gini, sama sa itong gihimo ron. Share. Niya, kung di pa ta, kaya Ina lang nga, uh, paminaw lang sa amo uh, ang uh, uh ginatanaw sab, de, sa YouTube channel. No? I-search lang, Andres Atop Jr. Awaga higala, kahigala. makapaminaw siya sa pulong sa si ginoo. Ikado ha, let us set a good example. No? nga uh, ginabasa itong kinabuhi. Matupan ni Paul Kang Timoteo, Be thou an example to the believers. Kaya kung higala, we are good only in listening but not in doing, why mo toon na to? Huh? Then, ikatulong nga paag higala, mao nga, iri atong ang kamaturan. Regardless kung ang tao higala, mudawat ani o dili. Kini, sa maning kamaturan. Pero panghinaut na kung ikaw naminaw karon higala, mudawat ka mao nga teaching sa balaang kasulatan. O baka masahib, then repent of your sins and trust Christ as your Lord and personal Savior. Mahinawit ako nga nang atong minsahe, magigala na himong blessing kini alang kanimo. Again, kung kapag ka the Bible tells us Christ said, repent, believe the gospel. Mag-prayta, salamat Lord sa imong kaayo. Salamat sa imong mga pulong. I-bless kini ginoo sa matagusan gapaminaw. In Christ's name, we pray. Amen and Amen.